Gitagbo ni Cebu City Mayor Michael Rama ang mga station commander sa Cebu City Police Office kagahapon, diin gihatagan sila og assignment sa mayor. Gipasuwat nila ang ilang nagkalain-laing plano alang sa seguridad sa Dakbayan ug matod pa kinahanglan nila kining isumite human sa usa ka semana gikan karong adlaw. Matod ni Rama, buot niya nga consultative na ang matang sa pagdumala sa CCPO. Gawas niini, formal na sab nga gilusad ang Aksyon bike sa Plaza Subo karong hapon. Mga bisikleta nga gikan sa mga private donors ang gitunol ngadto sa mga sakop sa tourist police. Gitumong kini sa pagpalambo sa ilang visibility hilabi na sa mga lugar nga dagsaon sa mga turista. Or on tourist spot areas diri sa Cebu City, especially kaning Plaza Independencia, ang Santo Niño, din kaning Magellan's Cross. So most of the time kung ang critical areas nato mo na siya sa critical time pod madaghan ang ato ang visitors, either foreigner man or domestic, na adiha ang atong pulis. Usa ka tuig nga batang babay ang naabtang patay sa Sitio Bangkiruhan, Barangay Tayod sa lungsod sa Konsolasyon kagahapon. Ang suspek, iya rasang inahan, King Perez Suginlimi. Makita ining hulagway ang liog ug suwang sa bata nga napuno og pinaakan. Gituohang gipaak ni sa iyang inahan nga dunay problema sa pangisip. Gisud sa mental hospital kani adto ang maong inahan, sumapa sa iyang medical records. Giingong naglisod pagsud ang mga responding officers sa ilang panimalay. Pagkuba na ko sa pagtahan, paglili na to, tanaw ko patay na gid siya, kay respond na nagsiga yung mata. Mo to akong isaka. Akong kuang ina nga dai buhi ila lang bata dinhi kay di magit siya akong lugos og bira nga res mapuntahan mo to nahulog ang bata gusto gid siya kay buang man wa na gid siya po kay ubutan pa dito paakon diri. Sinang Virginia ang unang nakamatngon nga wala na nagtiabaw ang bata ni atong adlaw. Gihulagway sab sa mga silingan ang ilang naobserbahan sa maong inahan. Uda ko sa bata kay wala na naghilak. Ako nga, atong soyag lili, siya nga, nagkuan man, naghilak mang inahan. Ako ha? Naghilak ang inahan? Wa na ng bataa? Yung pakuana, kuha na ng bataa? Ang tupag, kuan, ning ato ko si iyaan. Niya, nga, akong iingan nga, yan, ang bata ba, murag paminaw na ko, murag wa na jud. Dahil kanong mag-away siyang mama din ha. Kaya tupo niya usahay ang mama niya gamay di restanansa di siya dako-dako. Mupasaka og kasong parricide ang kapulisan batok sa gituohang ni patay sa kaugulingong anak apan matud pa sa mga silingan nga dili katuohan ang maong pasangil bisan pa nga nasayran nga ana ay problema sa pangisip ang inahan. Yes, definitely we'll be looking on that angle. Pero sa pagkakaroon, kita na pa sa ito mga investigador kung sa mga teorya na ihatag. Makuha na ito sa mga interview na ito sa mga witnesses o sa inahan sa suspetsado mismo. Pero sa pagkakaroon yun, ang ato pangiri kita na ang kanang inahan nagay kalambigitan. Susiyon pasab sa kapulisan ang hinungdan sa kamatayon sa bata samtang anaa karon sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang suspect. King Perez, News 5. Akong giimbitar ang tanang taga Plaridel, ang mga taga Central Visayas na nakapamati diri karon na pagbisita sa among lugar, pag-apil sa among selebrasyon karon September 10 ang among piyesta, pero duha ka semana ni nga celebration, makita-kita ka dito, maglingaw-lingaw ta, musilibra ta sa piyesta sa bagong Plaridel. Karong umabot na piyesta, makita sa nato sa unang higayon ang Larangan Tribe na maapil sa street dancing activities karong piyesta nga mao say among representative para sa Sinulog Festival karong January sa Cebu. First time nga taga Plaridel mi representar mi apil sa Sinulog Festival. Daghang salamat.
Opisyal sa Cebu Investment Promotion Center, mipadayag nga politika ang hinungdan sa mass resignation sa mga Board of Trustees dinhi. Apan Mayor Michael Rama mihimakak sa report. Tungod kay di na muhatag og hinabang ang syudad ang CIPC, mudangop ngadto sa Dakbayan sa Mandawi ug sa Kapitolyo alang sa funding. Aniya ang exclusive report ni Andrea Patenya. Gipaibaw sa Managing Director sa Cebu Investment Promotion Center kun CIPC nga bisan og mi-resign na ang 5 kasakop sa ilang Board of Trustees niadtong Hunyo 30, magpadayon ang operasyon sa ilang organisasyon. Uyon siya sa baruganan sa mayoriya sa City Council nga di na angayang ipatawag ilang kanhi Board of Trustees. They know the reason. It's all politics really. I mean, over the 20 years of our existence, I have always known that the biggest threat to our continued operations would be political interference. According to Joel, you politika gidaw hinungdan sa resignation. I don't think so. Maybe better ato gid lang paminawon kay si Joel is not the Board of Trustees. Joel is only a executive director, maybe a member of the Board of Trustees. Ang CIPC usa ka non-stock, non-profit organization sa mga magpapatigayon kansang tumong mao ang pagdani og foreign investors sa Sugbo. Sukad nga namugna kini niadtong 1994, sila matud pa ang nagda sa nagkalain-laing dagkong kompanya sa Sugbo, sama sa call centers ug mga manufacturing companies sa Mactan Economic Processing Zone. Kay numduman nga niadtong Hulyo 18 tuig 2012, giaprubahan sa 12th Cebu City Council ang Ordinance 2332 nga naghatag sa CIPC ug katungod sa pagmarket sa mga luna sa SRP ug pagdili sa bisan kinsang opisyal sa Cebu City Hall sa pagbaligya niini. Gisupak kini ni Cebu City Mayor Michael Rama apan wa nakabantay ang mayor dihang aksidente niining napirmahan ang ordinansa nga iyang gisupak. Bisan ang iyang veto na override sa konseho. Wa na release ang 5.4 million pesos nga financial assistance gikan sa syudad ngadto sa CIPC karong tuiga. Ang syudad maghatagan sa maong organisasyon og financial assistance matag tuig. Matod ni Yu, adunay tarong nga liquidation ang financial assistance nga gihatag sa syudad. Naapektuhan ang ilang operations, sanglit 400,000 pesos ang ilang expenses matag buwan. Giangko ni Yu nga nagkuwang sila karon sa pundo, apan wa kini mabalaka sanglit mipasalig na og hinabang ang probinsya sa Sugbo ug Dakbayan sa Mandawi, lakip na ang mga pribadong organisasyon. Magpadayon sila sa pagdani og investors apan di na nila hilabtan ng SRP. Well, it's useless. We cannot even approach him. How can I sell city hall city government property if I am not even recognized by the mayor? No, CIPC is no longer the marketing arm of SRP. No longer. Before, it used to be sa ako ang pagsujod. But now, na naman ko i-create nga SRP office nga under ni Bo Barquez. Tungod kayo sa sila ka pribadong organisasyon, ilang voting trustees rasab ang mupili sa ilang sunod nga Board of Trustees ug di maka-appoint ang bisan kinsang local government official. Giklaro ni Yu nga bisan sa panghitabo wa niya giisip nga kaaway ang mayor ug di sab siya kaalyado ni Tomas Osmeña. I am not a party man. I have never been a politician. I have been urged to run for politics many times in the past. I will not touch politics. It's not my game. I don't want to be a part of it. Gani aduna siya'y mensahe alang sa duha ka partido. It definitely is. They should learn to rise above politics, and the worst part is they all claim that they are impartial. They all claim that they will not politics get in the way of a better Cebu, or they all claim that. But what they say, they don't walk their talk. Tumong sa pagtukod sa SRP, mao ang pagdani sa mga magpapatigayon sa pagtukod sa ilang mga negosyo dinhi aron nga makakwarta ang syudad di lang gikan sa halin sa luna nga paliton sa mga investors kundi gikan sab sa business tax nga ilang bayran. Kining mga negosyo makahatag sa bunta og libuan ka mga trabaho ngadto sa mga Subuanon. Apan daw na balda ang kalambuan ning maong proyekto tungod sa grabeng panagbangi sa politika dinhi sa Dakbayan kung diin ang publiko na hinuon ang naalaot. Andrea Patenya, News 5.